Sukad pa ni atong tuig 1500, ginasaulog na sa tagadapitan ang kapistahan ni Senyor Santiago sa dihang niabot kini gikan sa Espanya ug sa pagpaila sa patron sa dapitan. Ginakanta sab sa mga sundalong Espanyol kaniadto ang Himno Nacional de España matag sa ulog sa kapistahan niini. Dinhi sab nagsugod ang mga deboto sa pagbitbit og lipak isip pagsuon sa bitbit nga mga espada sa mga sundalong Espanyol kaniadto nga napulihan sa dahon sa mga parpagayo sang litdaghan kini sa lugar aron pag-abiba sa patron. Tungod kay nagsakay man sa puting kabayo ang patron, dinhi sab nahimugso ang pulo nga kinabayo tungod sa pagsuon sa mga deboto sa kabayo nga gisakyan ni Senyor Santiago. Nahimo sab nga tradisyon matag bispiras ang pagpagawas ni Senyor Santiago sa simbahan aron kini ilibot sa atubangan pinpas-anon kini sa amahan o inahan sa syudad ug mga lokal nga opisyal mentras bibong magsinggit ang mga deboto og Viva Senyor Santiago. Bitbit ang mga dahon sa parpagayo, nagatang sa ganghaan sa simbahan aron sa pag-abiba ang 65 nga si Florante Cabilin. Bata pa siya dihang nagsugod nga deboto ni Senyor Santiago. Sinatin ako nga murag iskar pa nawas ba rin na sa katalagman ako murag maiway ko sa mga katalagman ba. Para sa batang si Dave, gikapoy man siya sa iyang paglakaw ug pag-abiba apan iyang gipangayo nga panalanginan siya. Dagan ko blessings. Kamulong nagdaig ang mga deboto kang Senyor Santiago, himuon ang pagsaysay sa mga nahimong milagro sa patron, pagtuo ug naandan nga tradisyon. Pinaagi niini mahatagan og kahigayunan ang mga deboto nga makahikap, makasayaw ug makadaig sa patron aron pagpasalamat sa mga natumang pag-ampo ug pagpangayo ug duga nga grasya ug maayong panlawas para sa mga moabot pang mga tuig. Dina Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.